ang mga magtotoo sa unang pagbasa, mga Sadusiyo o mga Pariseo, nagtuo gini sila Ginoo, pero nagkalalis sila, nagubot. Si Pablo nga maoy timaan sa tinuod nga magtotoo, relax ra kaayo, wa ra siya mabalaka. Kining giampo ni Kristo nga ingon siya, wa ko magampo alang lang niining mga tao nga nagsunod nako, nagampo sad ko sa mga tao nga mutuo niya sa ilang mensahe. Apil na taani hangtod na ginis katapusas kalibutan kining pagampuan ni Kristo nga ang mga tao nga mutuo sa gisangyaw sa iyang mga tinun-an katong gasunod niya, iyang mga apostoles, nga ang mutuo magkahiusa gyud. Basta mutuo ta Ginoo, magkahiusa gid ta. Kinsa man ang tinuod nga mutuo Ginoo. Matud pa ni Kristo, ako magpuyo diha kanila og sila mausa nga ri kanako, sama nga ikaw nagpuyo dinhi kanako og ako nausa nganha kanimo. Kana bang tinuod gid ay nga panaghiusa or kaning atong tawgog unity, kana ding mopuyo ang Ginoo nato. Dili gani magpuyo ang Ginoo nato bisag magkahiusa pa ta, wa manay kapuslanan. Di gina mulungtad, mabungkag gina sa kadugayan or sa madugay o sa madali. Kamuron, kumusta man sa inyong balay, nagpuyo bang Ginoo? Dito ba sa inyo ba, inyong pamilya, nagpuyo? Wa. Sige na lang, ay na lang ng pamilya. Kamo, sa inyo rong kasing-kasing, nagpuyo ang Ginoo diya. Maayo. Congratulations. Sige, lingian na imong tupad. Ina, congratulations. Ang dili mulingi, way Ginoo. Amo, naiklaro kayo. Nga naman, kay ang naay Ginoo, pirmi gid nang mahigugma. Why minuto? Mo nagtawgo nila 24/7 nga paghigugma. Why gutlo sa iyang kinabuhi nga muhunong siya paghigugma. Beka mo karon, permanente bagyod mong nahigugma? Kay ang Dios gugma man. Kinsa tong musupak sa gugma, wa nay Ginoo. Kumusta man mo ron? Permi mong nahigugma? O naay panahon nga magpili kag kinsay higugmaon? Si San Pablo musugot rag kunis-kunison, ang naluoy na lang niya, ang iyan na lang komandante. Kaya nga naman, okay raman ni San Pablo kunis-kunison siya. Total, ang mukunis-kunis niya, iya manggihigugma. Di ba? Mausad ni si Kristo, siya okay ra magtamparuson ko, ludan akong naong, laruton akong bungot, latiguhon kog maayo, ilansan ko sa cross, bugal-bugalan ko nilag maayo. Okay raman, kaya nga naman, ako man na silang gihigugma. Di ba kanang mama nga mahigugma siyang anak, sukahan sa anak, ihumagkaon, human ihian, kalibangan. Okay raman, kaya nahigugma man. Na-paralyze akong papa sa una, kami mo'y maglimpyo siyang hugaw. Inig pangihi, inig discharge, kami mo'y maglimpyo. Okay raman, kaya nahigugma man ko sa akong papa. Lipay gani kay ko nga ako yung malimpyuhan ang perting hugawa, perting bahua, akong malimpyuhan niya humandayon, mabutangag sabon, mapulbusan. Lipay, success. Bisag balik-balikon pa na unom katuig namong atiman sa among amahan nga paralyzed, hasta akong maguwang paralyzed. Okay man. Lipay man kay nahigugma man ko. Di ba? O kamo mga asawa, kulatahon mo sa inyong bana. Ingna, okay raman. Kaya nahigugma man ko aning nangulatan ako. Wa man ko muhunong paghigugma niya. Ingka buang dahi ka. Ingka, og mabuang man sa paghigugma. I am willing to become crazy in loving this person. Di ba?
Kamo, gusto mong mabuang sa paghigugma o mabuang anang sugal, mabuang anang bisyo, mabuang anang siging kasuko, mabuang anang siging dumot, mura nag mga buang, bisag man nagsuon, wa na magtingganay, bisag man nagsilingan, wa na magtingganay, murag mga buang, hasta ang iyang ginikanan, iyang ugangan, iyang bayaw, iyang umagad, wa natinggi, sige hagdaot, hasta gani mga pari, gadinautay, gasigig dinumtanay, apil ng ato mga political leaders na nga buang sa away. Mas maipag mga buang tas paghigugmaay kaysa mabuang tag siging away og dinumtanay, di ba? Hindi man mumuting. Wap amo na nga buang diha. Na diri sa atong kuan kaning atong salmo, tubag na to sa salmo nga bantay gini ha. Niingon biya ta diri, bantay ako o Dios kay ikaw ang akong gilauman. Ang ato ra ba aning interpretasyon basta bantayan tas Ginoo, di na ta pasakitan, di na ta libakon, di na ta budhian, di na ta dauton, tahuro na ta, i-honor na ta, dili na maoy klases pagbantay sa Ginoo oy. Unsa gud taong kadiha? Kung ang Ginoo magbantay nato, iyang siguroon nga mupuyo siya nato aron bisag dauton ta, di ta mohunong paghigugma, bisan pag kulatahon ta, bisan pagpatyon ta, dili ta mohunong sa paghigugma. Mao na iyang pagbantay nilang Pedro Calungsod, ni Lorenzo Ruiz, atong mga martyrs, ug sa uban pang mga santos, samang San Vicente Ferrer, gidaot, gilait og maayo, sama nilang San Roque, gipriso pa dito sa kaugalingon niyang balay. Wa gyud mo surrender sa paghigugma, kay gibantayan sa Ginoo ang ilang kasing-kasing na dili masudlan og yawa, dili mapuy-an og yawa. Mo na atong iampo ron sa atong mga elected officials og sa mga nangapildi nga maghigugmaay unta sila, dili mag-away. No? Kay mag-away gani, gisulti na gid ng Kristo, ang pamilya nga mag-unay away malusno, ang gingharian nga magpunay away malusno gyapon, hasta sad ang nasod nga magpunay away malusno. Mo nang di ta masuko kung ang atong silingan mudahig sa usa ka kandidato, ay kasuki. At least kamao siyang mudahig. Masuko naman hinoon, hasta pari mudahig og usa ka kandidato, kasukan naman hinoon, nangayabag na mo. Nidahay gani nga imong kasukan. Unsa may gusto nimo, magsigig saway, magsigig libak, magsigig daot, mao nay atong gusto, aning kinabuhia, aning atong nasod. Masuko naman noog na ay mudahig. Kamo, di mo masuko sa inyong bana kung mudahig sa inyong silingan. Kamo mga asawa, di mo masuko. Nga buangon mo. Kamao gani ng mudahig, unya imo na nung kasukan. Unsa may gusto nimo, magsigsaway anang silingan? Ganahan ka maminaw anang toxic kayo nga mga pulong animal silinganan na hiwi lang naong ay. At mo na gusto nimo sayo pas buntag kanindot ana maingon dai indot tag legs anang silingan ato. Iyon sa kanan niya no, hamis man kayo ang imo lagi daghang barikos iya kadang hamis lagi nang iya. Paparihar mamug edad ana niya. Ana ba? Nya masuko day ka ana. Asawa. Kamusang mga bana, masuko day mo kung ang inyong asawa magsighisgot ni pare. Sila lagi pare lagi dong no, ana labing kay istanan. May kay mudag ka ng ko ano, agbay-agbay si pare. Ingon sa bana, kasuway day kang agbayan ka. Usahay dili pare gyud no. And, si father ba caring kaayo dong. Nya ikaw ba na masuko day ka? O ang imong asawa magsighisgot pare. Tubag. Ayaw, oy. Naunsa? Suportahi. Nindot sa kada, may kay kang mukuan ba kanang mo daig sa mga tao. Nindot sa din as father di ay, mo care gid kayo nimo. Keep it up.
Giunsa man kapag care ni father, adto ko pa kanon usahay sa ilang kusina, nga usahay dadon ko niya sa kwarto kay paipon ko niya sa kwarta. Sa mga pila sad ka minutos, sa mga 3 hours ihap sa kwarta. Daghan man ko kayong sinsiyo good, dugay kayo mabalanse. Ana good. Adto gyud sa kwarto, sa pero kaya ra mas pambiyaan dito, ana wala ka ra ba siya. Ana good. Ay bugin ang butangan og daotan nga una-una. Tingali, huwag mo care kami nga, ay lang kay permihan nga to siyang kwarto dahil kay basig makatuog sa father niya, damanon ba? Ana, peligro kay tanan niya, ikaw magpadaman-daman sa ka, kuyaw kayo. Pero dili ka magbutang o ganang daotan, warning lang. Ana, panagana, dili kasuko. Ana, warning ba? Para lang paghatag og other angle of perspective. Di ba? Dili kay saway, dili kay kasuko, nya judgment dayon. Ikaw ha, kung ana di mo father, kamo na ding father. Ayaw. Kamo na ding pare, Sige, dito na lang kang buanga kang. Awa na mabungkag na mo ana. So gugma gyud, gugma. Ikaduha nga panaghiusa mao ang pagpuyo diha sa Ginoo. Unsaon man nato pagpuyo diha sa Ginoo, sige gini na kog balik-balik ang iyang mga pulong kun atong sundon, magpuyo kita diha sa Ginoo. Mura tag sanga nga nagpabilin sa punuan. Kay kun ang atong buhaton naa gani pulong sa Ginoo nga atong supakon, mura sa tag sanga nga nabali og nasiparit sa punuan, malaya gid ta. Ano na atong bantayan. Karon ni simba ta dinhi. Ako sige kog misa. Timaan ba ni nga nagpuyo na ta diha sa Ginoo? Bisan pag maupos ng imong chinilas og sigig or sandal og sigig anhi sa simbahan, mubaga nagmay imong kubal sa tuhod og siging luhod dinhi. Pero nagsigi kag supak bisag usa lang kapulong sa Ginoo, wa ka magpuyo diha sa Ginoo. Mao nay problema nato kasagaran nga niya sa simbahan. Masawayan lang intawon ta sa mga taong wa muanhig simbahan. Nga naman, kay dili makita ang presensya sa Ginoo dinhi nato. Apil na sad ko ana, labaw na mo, di ba? Labaw na ning niya sa kong kilid. Ani? Kitang tanan. Di mo ilagon sa ranggo sa simbahan. Santo Papa ba, obispo ba, pare, or deacon, or kinaubsan. Basta dili kita mutuman, bisag usa lang kapulong sa Ginoo, patay kita ana. Wa na gid tay gitawag og presensya sa Ginoo, og mahimo natang hulga sa tinuod nga kaluwasan. Muna, pasalamat ta sa ato mga kaigsuonan nga nagpakabuang sa paghigugma. Salamat kayo, no? Mga models ni sila. Nga giunsa nila pagpadayag, nagpakabuang silag palit og slat nato. Mura silag nangabuang. Ako sad mura sa kong nabuang siging palit og slat. Kada semana di jud ko musugot nga di ko kapalit og slat. Labing minus 5 ka slots gina akong paliton, labing minus kay tungod lagi nabuang na sa kong palit og slot, kamuray magpakabuang. Oy, nagtuo mo sige kong papabaligyan ning slot o nya wa ko mo palit. Usa sa kus mga kusog ang mo palit oy. Muna gahapon nakahalin na sa taog 109 ka slots. Pakpak, salamat kayo. Niabot ng atong total halin nga 6,090 ka slots. Di ba? Nindot, salamat. Paspasan lang ni natong palit. Pastang nindot talagi. Bitang ighuman akong misa nya naadayoy mo pa picture. Ganahan kay ko ana. Nga naman, ang sunudan ng pangutana, asa man mi palit slot pader. So kani akong naong kada kidlap slot, may na lang na. Di ba? Bahala nagsakit na kay ngawi sige ngisi. Sige na, kani total slot bitaw ni.
para sa kaayuhan sa simbahan. Anong malipay man ko ana? Kay gihigugman ako ang simbahan. Usahay magutman gid digid kakaon dayon kay daghan man kay magsigig pa picture igo magmisa, mapulaan na lang gutong mohatag og kaning mo cater og paniodto panihapon kay pamahaw ba ka kay dugay magay kumahuman og siging picture. Sige lang, okay ra na. Basta na slot. Di sa na may akong nauna, di na lang hinoon mo magpa-picture. Ang ako kanindot nga nakita ninyo nga usa ko sa mga instrumento sa Ginoo aron pagpakita nganha ninyo nga naa siya, nagpuyo siya. Kay uban sa akong mga kahuyangan, uban sa akong mga kakulangan, naa man gyud ang akong consistent nga paningkamot sa pagpuyo diha sa Ginoo, sa pagtuman sa iyang mga pulong, the best that I could. Apil na sa akong mga kahuyangan, pero ningkamot si kong puyo anang pulong sa Ginoo. Muna, kung ato nang buhaton, mga buang kita, higugma sa atong isig kataho. Di kita mga buang sa pagsigig pangaway, nga mura na tag mga buang, way tagdanay. Mas maay pa nang magsigil lang ta. Kanang buang, duha man ko nakaklase iyang batasan. Ang buang usahay, magsigil na siya katawa, bisag wa niya mailhi, iyang katawan. Di ba? Bisag wa siya kaila ba? Mukatawa na siya. Nasa usahay nga bisan pagkaila niya, iyang hapakon. Duha na kaklase ang iyang batasan. Asa man mo mupili atong buang nga magsigig katawa sa tanang tao o magsigig kasuko sa tanang tao. Nga kana manindog na ta mga buang.